Isa pa. Smile, Day. Smile. Smile, Kim. Dari tangkaw. Close, close. One, two, three, smile. Lagi na rin. Ano, babe? Smile, Kim. Seryoso dyan siya. Wala guys, alam may bagong alaga. Sa may nga natin, anak. Aloy. Hay, aloy. Alay, aloy. Uy, aloy, aloy. Medyo mamaak. Aloy. Hala na kayo numdum ko. Nga, nirabad dito na maak sang kamot. Nga ni Purma. Itong anak ni Tiger sa una ba? Aloy. Welcome home. Aloy. Aloy, aloy, aloy. Guys, buyag ka dyan sa aloy. Tanawa, Purma. Ginuo ko. Nami bagong alaga. Si Aloy. Ay, naman yung Aloy. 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 Good morning, Aloy. Good morning ninyo tanan guys. Nami bagong alaga. Si Aloy. Taga-puti ni si Ja guys. Si Aloy. Taga-puti ni Pas Aloy. Aloy, taga-puti ka? Na nakaskarangi city. Ay, imong... Aloy, aloy, aloy. Musa uy. Aloy. Dake siro ganin sang kaliwat guys. Dake ni kaliwat kaya dake magtiil. Manong bagay ang tiil pa. Aloy, loy, loy. Aloy, loy, loy. Guys, maniud to ta dia. Day mong kamote o kamote. Day mong bulanghoy dia. Lami ka jo mong bulanghoy. Nga luto na ka jo humot lagi ka jo palir. Na salamat ka jo dahil sa naghatag. Thank you so much. Sa hinatid nga bulanghoy arang kalamia. Guys, mga ang tanin jug bulanghoy dia. Parisan o ginamos. Umot ka jo ning ginamos ha. Bulanghoy parisan og ginams. Ang pader. Nganta guys. Mamuta. Umot ka na deket-deket. Deket-deket umot dyan. Umot Uy na lagi Carlon. Bong ginamos. Uy na day Carlon po guys nga pinakpakan niya. Wow, love it. Gimana lah mo? Okay guys. Nganta. Sige lang kukaan dani. Sige baten. Pagka berkasihan naman ko pagkain. Ay guys. Saan? Mamias. Mamikado. Para sa group, kanya. Ginamos. Kinamian. Okay. Init ah. Init. I love it. Come on. Gamos guys. Ang lamig ah. Mga may daan guys. Kay Victoria, lakim-kim ng tataod. Ganihan, nagtuon sila sa sasaw. Okay. Tama. Agkar lang. Hindi ka din dahil. Naluto ito. Hindi. Ya, luto. Naluto kasi dapat kukaan. Bulang huy o Kusili ko. kailan. Ako, nung sili mo. Hang. Hang. Amos. May kaldo. Ano ko, TikTok, dan ablaman ko. Butangan ko kung mga ang tagluto. Mag-pictorial na gamang batsing gamay guys. Be, tanatas naong be. Tana be. Diyan ko pahana si Mama Ira nag-wake up. Atod may papag-April guys. Ha? Bye-bye. Dagwais. Amang batsing gamatoy. Ibid-lubid nagbuhok. Guys, ilang pictorial. Batsing gamatoy ga. Ha? Sila guys, mag-pictorial na. Uniform na, naka-uniform.
shirt. Bibuhan nila eh. Ya, ikaw sunod na to. Kinsa man? Diba sunod? Ha? Aw, zazayo na? Parang ka-cute ka. Ila na. Kahimusong mata. Cute ka, Jo. Tsa. Ana. Andam na ito, Kim. Ready na sila kaya mga girls na ipicturan. Mga girls. Smile day ha, Elia. Smile ha. Ready na sila ipicturan. Uy. Dilagay sa... Iwan. Smile, Kim! Smile, Kim! Smile ba? Ano naman ang muraman ang napungot sa napis. Be! Smile, Be! Kim! Ngisi ba? Smile, Be, na! Na! Oh, ginoo, di man si imo'y pamaligjay ng human. Smile, B. Smile, Kim. Ipakita. Yay. Mora sa gibot sa isang katawa. Mata ni mga basihang na ada sa gate nang gipujo. Nagalaring ko pa ka mag kimi-kimi. Partner. Smile. Be, ano tas minika pang mama dai. Be, dia na pa murag na kiring. Smile sa. Sa ba? Smile sa. Smile sa to bang ni mama. Ay di. Smile sa. Ano ba napuwa mag imong ipon? Girl o boy. Ang ilan naka-partner nilang kauban. Smile, hug, smile. Anak. Anak, batarong. Hi, smile. Smile. Smile, Kim. Dari tanaw. Dah. Smile, B. Bye. Dikit na. Close naman. Cita smile. Look at the Oh, one time. Seryoso mas Kim, uy. Gilang height. Okay, cita likod. Smile. Smile, Kim. Seryoso dyan siya. One more time. Okay, good. Next. Pictorial na mga boys. Kaya hindi ka man dahil ka muna pang mga girls. Pictorial na sa mga boys. Mga laki. Nansa naman ang mga laki. Isa mga action. Narin bibuhan mag pictorial. Lakaw girls. Lakaw na girls. Nakato nga. Tingin kamay. Na. Whoops. Ana.
Wala ta kilid. Nabali magili. Ana. Ana. Katugo naman ang tao nag 1, 2, 3. smile. Open your eyes, open your eyes, open your eyes. Okay, 1, 2, Idaw ni mong kamot mi, idaw ni mong kamot. then walking, 1, 2, 3. Ate. Ana. Okay, thank you. Yehe, mana jud. Mana like pictorial. Mana jud. Mana ka jud. Uli nami guys. Mana like pictorial.